Handumanan sa ka-awit. Ano ba daw siyang kaagi ka doon? May kaning sa kababay nga taga Maasin City. Ang atman tatampo nagdasingan nga Jonah. Day, ang pagkunuto ng classmate ba? Hindi ka ayog tingo pagkanta niya, no? Maka-in love. Oh. Uy, kanina lagi ka na ulala pagkanta ni Keith ay, wala pa ka mauli eh? Oh. Ha? Oh, kulala ko taon. Uwa, no? Wala ko taon. Kita ka ako, no? Da. John, sina? Oh. May nangrigal pa mo. Ha? Sikin sa man? Sikit. Oh. Amaw, gid ka, uy. Nga nung gutang mga regards man siya na ako. Ay, gikilis siya. Uy, wa, no? Kaya wa ko matuon ni mo. Yes, wawa pa. Yan ang namuha mo kami. Oh. Hoy, ikaw, Arnel ba? Uy, ka bayot, uy. May bawang ka ni si Keith, anak, ang nabutbuot ka pang pang-regards. Tagbawgit ka. Bala mo eh. Hindi mo tuo. Ako yung sikit, ha? Kinsagot tayo makagusto ining naunga. Oh. Ha? Makik-friend na ako? Oh, uy. Uy, problema. Friend naman di ay. Uy. Friend ra. Oh, ganyan ba di ako smile? Inanabi daw ka. Magkamutulak ko, bud. Nagtuo ka, no? Sabi ng regals. Kagusto ni mo. Ha? Nga ano ko taon? May nakagusto ko ni Keith. Sorry Keith ha, pero delete ka type. Excuse me. Hoy! Sila! Hoy, joke to, hoy! Maninuod lagi. Bahala ka diha. Di pa kauwawan yung ko ni Arnold ay. Bayot, hindi siguro ni si Arnel, uy. Ano yun, anaon man kaniya, uy? Ambot lang niya. Pero, Day, tinuod yun nga, wala ka makagusto ni Keith. Oh. Nakagusto unta. Pero friend rin ang pagtanaw na ako. Uy, Oh, kuan day. Uwa day, uy. Dili na ko type si Keith. oh, good. Kaya ako na lang siya. Oh, ha? Joke! Bago namin naman nag-practice sa graduation. Pero ang akong mga classmates, tuwa sa gym. Mas kanahan ko diri, uy. Mingaw. Diyan na. Oh, Oh. makuratan man sa tanim mo, uy. Kalit man nakatunga. Ay, sorry. Diyan na. Oh. Oh. Ngano ka, uy? Imo mo kung itutukan. Baby, ayaw patuol kayo na ako, be. Happy na nga tong graduation. Dili ko mahimutan kung dili ko makapangutanan ni mo ani Juna. Dugay na kay kung gusto mangutanan ni mo ani. Wagid ka makagusto na ko. Oh. Di bagud mawa sa akong nauna ang imong gisulti ni Arnel atong bag-o pa ta nagkaila nga dili ko nimo type. Tinuod mo? Keith, kuan. Tubag ako, please. Oh. Kuan. Day, naano man ka din, oy. Keith? Uy, ganina na ginangita si ma'am ninyo, oy. Mga pa sa mi. Ha? Dungan na lang ta. Tana, Cecil. Congrats, anak. Oh, nadi ko'y ibalita ni mo. Unsa man na pa? Ato ka pa eskwelahan o college ni Tianing sa Manila. Ha? Kumusta man ka din sa Manila, anak? Okay naman ko diri pa. Yung eskwela, huwag ka mang binuwag niya. Wa pa, uy. Gusto naman gani kong mahuman og eskwela aron makauli na ko diha sa ato. Gimingaw na ko nimo pa. Anak, mas maayo man sad nga man mong eskwela o trabaho lang sa kanya. Kay mas maayo man og kita niya kaysa sa ato. Oh, mao ba pa? Ay, sige na lang pa. Manarbaho na lang ko diri. Kasakit sa akong lawas. Pila na ko katuig nga nagtrabaho. Wa pa gyud ko makauli sa amo. Kumusta naman ka si Keith?
Sukad pag-graduation na mo. Wa na gid mi magkita. Wa mi magkaistorya. Kumusta naman ta siya? Gimingaw na ko niya. Hangtod karon, dako pa gid ko og gusto niya. In love kid ko niya. Day, Jonah. Hinanang ko ba to si Papa ni mo? Patawagon ko no kaniya kay importantisim tuyo ni mo. Sige tiya. Akong tawagan si Papa. Nak, o saman, makauli ka sa sulbuhan. Na ako na mo'y reunion, anak. Reunion? Saan sa nga reunion pa? Katong batch ni Cecil ba? Ha? Kabatch na mo si Keith. Saman, Basi ka saman si nak, Keith. mupauli ka? Sige pa. Mupauli ko na adlaw. Oh. Welcome home, anak. Thank you pa. Miss you pa. Miss you too, anak. Tuod, jarang ang detail sa reunion ninyo. Yato di si Celine. Saon nga huwa man siya contact number ko nimo. Wasan siya mangayo kay, unya lang ko ng mga istorya nakita ninyo. Dagan siya istorya ko nimo. Mao ba pa? Salamat pa ha. Asa man ka sila, Cecil? Wa pa siguro makapot. Uy! Tuna! Tuna! Basta naman kayo! Taksak! May kinauli kayo sa Manila! Siyempre, oy, reunion ka dato. Bibi, buhi iko, oy. Ikaw ba, pag ikaw mausap, oy? Kausad! Hindi ka ba usap, uy! Arti ka po nga! Dap. Bibuhi iko ba? Lagi! Ay, Nay! Buhi ito rin akong best friend! Cecil! Wow! Mabtos ka! Hoy, kitsa may swerteng lalaki, day! Kit? Gwapo gyapon kayo siya. Ako may swerteng lalaki nga nabana ang imong amiga. Ikaw? Yes, Day. O, kaslo na namin duha. Siyempre, ikaw ang maid of honor, ha? Ha? Uy! Papi ng mainam, uy! Nisuya ko da. Saon, di ko pwede makainom, oy. Aw, di gid pwede. Kay maunsa ang taon na nga tong baby. Muuli na ko. Ako lang kay hatod, John! Ako na. Ikinumar ba ka, ha? Ikimatulkit? Ako na. Uy! Nga na ikaw magidlaw. Laman si Arnold good. Basin di ay magkasinabot sila. Oh, good! Kasi hindi ay, kapit chance ba? Di ba, John, ha? Ako rin muuli. Uy! Uy, John, ha! Wata ko, uy! Yan ta, John, ha? Salamat ha. John, kalit na. Puro mo kita mga single. Pinig, kita lang. Arnal, nakainom ka lang. Please lang. Labad na kay akong oo. Dili na lang na to yung maong komplikado ang sitwasyon. Ha? Huwag ko makasabot. Anong makomplikado man? Basta. Please lang. Sige na. Musod ako. Kasakit sa kupukan. Nakanaganong tao ka pwedeng makatayo na ni Keith. Si Cecil pag yun. Dili ko gusto mo tampok sa kasal. Kaya masakitan ako. Pero dili sad pwede gawak ko sa adlaw sa kasal sa akong best friend. Unsaon ba din ako? Mag-inom ka malikin. Pwede yun doon. Naaman pa. Niuna lang ko uli. Dari na lang ko nagtiwas ginom. Murag may problema ka na. Tagay. Ay, kalami. Sabog na ko eh. Pero sultihi ko sa problema. Pa, unsay buhaton ako. Kung ang tao nga akong gimahal, mausay gimahal sa akong best friend. Ni Cecil? O pa. Si Keith. Anak, sigurado ka nga mahal mo si Kate. Diba? High school pa mo, last mo nakita. Basig nagtuulang ka nga, ang Kate nga mong nailan sa high school pa mo, maugi hapon ang Kate nga pamanhunon ni Cecil karon. Pa, Anak, taas na kayo ang panahon na nilapay.
Pasinog, nakilakila ka diya karon. Pero lahi na di ay ang Kate nga imong nailan. Pa, Anak, ayaw pagpili ang tao nga gipanag-iya na sa lain. Pakita lain, kanagway sabit. Kung mahal ka pa niya, nagpaapot siya nimo. Pero di ba? Mga pangita og lain, anak. Ayaw sugot, ayaw tuguti, nga magguba ang inyong pag-amiga ni Sisi. Tungod lang ni Kate. pa. Naglakaw na si Cecil paingon sa altar. Og malipayon tayo siya. Og si Keith sad. Makita gid nako sa iyang mga mata ang kalipay nga iyang gibati. Nga mamahimo na gid niya asawa si Cecil. Og nalipay na lang sa kupara nila. Mahal gyapon ako si Keith. Pero ako na lang ni itago hangtod sa hangtod. Sakto si Papa, lahi na ang Keith nga ako nailhan karon. Iya na si Keith nga ang gimahal, ang ako ng best friend. Ug wa na ko'y mahimo. Ginawat na lang gid nako og ako na lang gitago ang akong pagbati niya hangtod sa hangtod. Dinhi na lang kuto og daghang salamat sa pagtagad ning akong tam. More power sa RMN. Kada ko yung tanan nga nagpaminaw karon ni maong tirmano, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista maghatag kinabuhi ning akong suliran. Taguran ko niyo sa pangan nga Nin, 27 anyo, dalaga, og lumulupyo sa New Corilla, Davao del Norte. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit nga gikan sa bata pa ko nga nag-antos na. Aron yung hisabtan, ingon ini ang mga paghitabo. Oh, nag-ilis ka man laging apil nin. Makuyo ka niyong simba, ma. Unya, kaya nimo. Nga, magsige ra ba ka og mo nga maglisod ka ginhawa. Bisag maglakaw ra kag kadiyon. Hindi ko padani akong gibati, ma. Hindi ko nahimo hinungdan nga di ko magkasimba sa buhay na itong Diyos. Mamukuyo ko ninyo. Nahala, sige. Ako na lang sigurong ingno ng kauban nato sa simbahan nga may multikab, si Brad Tonyo, nga magpahapit na lang ta din sa bahay aron bisag ikaw na lang ang makasakay. Okay lagi ko, ma. Hinahina lang kong taglakaw pa doon sa simbahan. Nahala, sige. Ikaw may nagdahas sa imong kaugalingon. Reklamo lang unya, ha? Kung dili na nimo kaya, kaya mo pa huway ta. Oo, ma. Pana? Uy, Sister Nen, mayo kinakasimba ka karon. O lagi, sister. Naningkamot yung taon nga makaabot din sa simbahan. Ang lingkod sa sister, kay mo nag-apas pagit kasi imong gininhawa. Mag-istorya sa tahan, ang kaso pa magsugod ang atong service. Salamat, ha. Anya, kumusta naman ka? Daot naman kay kao. Ug murag naglisod ka sa paginawa. Maulig eh. Sakit akong dunghan. Huwag luyas at kaayo ko. Hindi sa matinong ko gataot. Maugani. Unya, wala tayo mo balik ko pa check up. Sige man mag-antog doktor. Uy, sukat sa gamay pa kong bata. Marag ko magtingali ni kayo. Wala akong sakit. Kayong sa magidaya imong sakit, sister? Sa bata pa ko, sa elementary pa ko. Daan na kamubati nga hangakon ko kung maglaka ko paingon sa eskwelahan. Kay layo-layo ba tong ato eskwelahan. Nya di pagyud kasada gid ang agianan. Ay, batuan pag yun. Nya sige na kong kasakit. May nagmaka-eskwela ko katulos sa kasimana. Kata kong meses una. Ay, masama absent na gani ko. Ibaw lang dito ng sakit na ko. Unsa man day kasagaran nimong batian, sister? Dali ako masakit kani ato pa. Kung dili sipunon, ubuhon, nya kalintura. Ay, okay sa pagsige na ko kutas. Una may ani nagpa-check up sa clinic para kay adto. Ingon ng doktor nga dili ko na normal ang pinitik sa akong heart. Mao tong gito dili echo ko para ba may pawag na unsa ko. Gi-x-rayhan ko. Gi-ECG. Umotong hibawan nga may lungag o buho ang akong kasing-kasi. No? Wala ko yawag, good. Pero may tambal na lagi kang gitumaraan na. Oo, may maintenance na ko ani. Injections mong ganito uban. Every 3 months ming moadto sa akong cardio. Gikan sa 13 anyos pang akong edad. Pero karon, mihangi mi sa konduktor nga din may magsigig adto sa ospital. Kay kapuyan ko biyahe. Magsuka ko sa biyahe. Nya ang financial pod. Kay doon na kay kanilang papagmaba nga. Nabaligi lang among hayupan tungod na ako. Mao nagtuman lang ko karon sa akong mga tambal. Pero, nanong ni samot lagi ka og kadaot
Nga may tambal naman kakang gipang tumar para imong maintenance. Umatang anisis, uy. Ang ginoo na lang gimihabaw na nakuning akong kahimtang. Yan, sa daong gibati nga mura ko. Atake yun. Ma! Patabang! Oh. Tabang mo! Ben, unsa man ka? Unsa? Naglisod na sa kus pag ginawa. Unsa? Tara. Dadon ka na mo sa ospital. Mura na anad na lang ko sa akong gibati. Sud gawas na lang ko sa ospital. Kay sugat pamanggod sa gamay pa kong bata nga mag-antos ko ning akong gibati. 13 years old pa lang ko, dahil nagsugod ko tumal sa akong maintenance o magsigig bisita sa akong cardio. Apan wa di ko nakitang kayuhan o maarang-arang man lang ang akong gibati. Naluoy din ako sa akong maganikanan nga nagsigig gasto aning akong sakit. Hangtod nga nagkagabi na gyud ang akong gibati. O balik sa ko sa ospital, kay marag katapusan na gyud nako at higayuna kay maglisod ko ginhawa. Unya. Mo suggest na lang kit ko ha, nga maadto mo heart center. Ha? Nganong kinahanglan maming mo adto anak dok? Tungod kay may severe pulmonary hypertension ang pasyente. Ug kinahanglan siya nga maoperahan. Unsa? Operahan? Ma, mapalagi tinapasod sa heart center nga ospital. Niya palagi ta sa gawas. Kay may ubo lagi kuno ka. Kinahanglan pa kuno kang x-ray handaan aron masuta kun unsa nang imong ubo. Wa na magud kay ko ba. Kay migitumad amang kung tambang nga gihatag sa doktor para sa ubo. Para pagsiguro kuno nin, x-rayhan ka pa. Pero ang problema, dili sab sila mo dawat og x-ray sa tagagawas, sama nato nga wa pa ma-admit. Kay priority nila ang mga na-admit ng daan. Tuagan ni si Brad Tonyo nga kauban nato sa simbahan, nga mao ini-offer nato sa iyang multicab nga atong masakyan padung dinhi. Nagsusi siya sa emergency room kung unsay atong mahimo dinhi. Sis, Oh, nagsusin ako dito sa emergency. Di man gid sila mudawat nato kung dili ma-x-rayan si Sister Nin. Kay lagi ni ang COVID karon. Maniguro silang daan sa pasyente nga pwede nilang i-admit din unsa? Unya, kung magpa-x-ray sabta sa gawas, dili din sa ilang ospital ug mapasab ang resulta. Maproblema tag star asa ta ini. Pauli na lang tama. Anak, Anin lang. Magpa-x-ray na lang kita karon. Dayon, ulit tagbalik sa ato mintras magpaabot ta sa resulta sa imong x-ray, Sister Nin. Sige. O, salamat kasi magtabang, Brad Tonyo. O, salamat sa resulta sa akong x-ray, ma. magpaabot lang ta sa resulta nin. Tuwa naman to ang imong ate. Ang imong mag-uwa nga nagsusi sa resulta sa imong x-ray. Si ate na gini, ma. Hello, te. Hello, Nen. Nakuha ko na ang resulta sa imong x-ray. O napabasa na ako og doktor. Oo niya, te. Ay, Nen. May pulmonya kuno ka. O mihupag na ng imong kasing-kasing. Nag-ingon yun ang doktor nga ipa-admit ka, Nen. Pero ang problema gud karon sa mga public hospital, kay daghan man ang mga cases sa COVID. Delikado na ba ko ng imong kahimtang nga ma-expose ka, anak? Mao nga sa private hospital na lang yun magpa-admit ani, Nen. Unsa? Bisan sa among kalisod, sa private hospital yun ko napadmit. Paminahimo tungod sa pandemic sa COVID-19 o delikado nga akong sitwasyon nga ma-expose ko sa maong virus. Na-admit ko og 4 ka adlaw, apan wa di ko kapaopera. Pagkagawas na ako, medyo na okay nang akong paminaw. Di sa maadtong wa pa ko na-admit. Kumarag katapusan na gyud nako tungod sa kakuta. Ang akong pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. Diha sa akong today ko result, congenital heart disease ang akong sakit. May severe pulmonary hypertension. Sa aming sakita, delikado na ba jud kaayo ang akong kahimtang? Edahang pangutana. Mato sa doktor, may buho kuno ang akong heart. 0.5 cm ang bangag sa akong heart. Dako na ba gud na? Komplikado na ba ang akong sakit? Kinahanglan na ba jud ko magpa-opera? Ikatulong pangutana, dili kayo ko makatug. Maayo lang og may 3 hours ko nga makatug. Sa may vitamins nga angay kong imnon aron nga manindot ang akong katug o makatug ko dugay. Ikaapat nga pangutana, daot kaayo ko. 27 anyos na ko, pero 33 kilos lang. Gusto unta ko manambok. Unsa man sad nga vitamins ang imnon ana? Ikalima og katapusan, kung operahan jud ko, unsa man sad nga klase sa proseso nga dili kayo dako ang gasto. Kay wasad ba mi dakong kwarta? O kung operahan ko, sigurado na bagyod nga maluwas o maayo ko? Palihog tabagi ko, kini ang akong suliran, Nin. Mayong adlaw mga sukintig paminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Aniyan na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo sa inyong mga suliran, sa inyong mga kalibog gubunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag, solusyon, opinyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral,
psychological o problema sa mga ginadling drugas. Ang akong brother partner ato Nailin Bathan, social distancing lang gyapon kami karon. I miss you partner. Tungod sa COVID-19 pandemic, no? Siya ang motambal sa inyong mga legal nga problema. Klase-klase pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. So diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martins Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Atong makuha nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga it might be stormy now but rain doesn't last forever, no? Mutuang ra gyapon ang ulan, no? Bisag unsa ka kusog, bisa mas kusog nga ulan, mas dali mutuang. Mas dugay mutuang ng inday-inday nga ulan, no? So nara gihapon mo patimaw nga kahayag sa adlaw. Gikan sa Chungwa Hospital Pediatric Alumni Association, akong balik-balikon sa pagpasabot sa atong mga kaigsunan nga naminaw, labi na gitong humanan na bakunahan sa first dose sa COVID-19 vaccine nga naay mga expected nga mga side effect, no? Ako personal naka-experience ani kay naka first dose naman ko sa AstraZeneca vaccine, no? Kay frontliner man ko connected sa hospital. So, pag-expect lang nga naay mo pain and tenderness sa site sa injection, no? Ayo kay bulong ana. Nya usahay mura kag naay mild fever, no? Mura kag ilantan. Nya kapoy. Nya usay mo labad imong ulo. Nya nabasa kay na kay muscle and joint pain, no? Ayo ka bala kana. Ako ni inom kog paracetamol na wara man sad. Na okay naman ko karon. So mao na ayaw lang kay bulong mga maka-experience mo atong akong pangingala. Kung balikon, pain sa site injection, mild fever, tiredness, headache, muscle and joint pain. Unang pangutana, diya sa akong tudaiko result, congenital heart disease ang akong sakit. Ug may severe pulmonary hypertension ko. Unsa maning mga sakita, Dok? Delikado na ba gyud kaayo ang akong kahimtang? Well, ang pangutana aninin kung unsa mang klaseng congenital heart disease, no? E daghan ba yung mga congenital heart disease? Kanang congenital but pasabot na da sa pagkatao. Ha? Congenital god. So na may mga congenital heart disease nga dili kaayo inon tag problematic or pwede ra ligwa kay buhaton. Like for example, ining small kanang lungag diha sa imong between sa imong right ug left ventricle. So gamay ra na siya, pwede ra dili kayo na problema. But kung ang kuan is problema is severe pulmonary stenosis, for example, kinahanglan na gyud siya operahan. So mo nang ako natong klaro kung unsa man klaseng congenital heart disease, no? Kini gitawag natong pulmonary hypertension. Another problem ni siya no? Mo increase ang pressure sa pulmonary artery. Nga nagdala ug dugo gikan sa right ventricle. Kini may atong kasing-kasing naa ni gitawag og ventricle ug auricle, no? So kining right ventricle mo ni siya mo pump og dugo paingon sa baga, no? Naot magkasabot kana ko ani. So ako balikon, kining parte sa atong kasing-kasing gitawag og right ventricle mo ni siya mo bomba og dugo paingon sa baga. Mo increase kaning pressure sa dugo, gamay rin makaagi nga dugo, no? Kaya increase ang pressure. Gamay rin makaagi. So, kinahanglan mag-control ko ng gitawag na itong pulmonary hypertension sama gud sa pag-control nato sa atong systemic blood pressure. Kanang sa atong naikuhaan tag BP. So, mao-mao na siya. Hinaot, nasabtan ko nimo niya na, no? Ikaduhang pangutana. Matod sa doktor, may buho ang akong heart. 0.5 centimeters ang bangag sa akong heart. Dako na magyud na. Komplikado na ba ang akong sakit? Kinahanglan na ba kong magpa-opera? Yes, murag moderate size na gyud 0.5 centimeters, no? So, ang akong ikaistorya ani, ang kuan man gud, ang pangutana kung asa man ang buho between ba sa right ug left auricle. Kaning auricle mo ni sa upper portion ni siya sa atong heart. Duha man ni auricle ug ventricle. Ang ibabaw auricle. Ang ubos, ventricle. So, between ba ang buho sa right ug left auricle, nga upper chamber sa itong heart, or between ba sa right ug left ventricle, lower chamber sa heart? Kaya kung between sa right ug left ventricle, ang lower chamber sa heart, mas kuyaw ni siya sa lower chamber. Kaya mo mo bumba og dugo, no?
But because naa kay pulmonary hypertension, yes, I think sa akong knowledge as a medical doctor, kinahanglan yung kang operahan. Because your heart will overwork, manggod. Ma-overwork siya ba? To pump blood. Mura ragog, kanang motor nga, kanang, dahil na nakabara, kinahanglan yung mga gasolinahan o dagan, para dagan kusog yung motor, maorasan na itong lawas. So, ma-overwork ang imong heart to pump blood nga to sa baga. So, extra effort sa heart, magkakos na sa heart muscles na ma-overwork. Nga, mauna nga kuhan, ma-weaken ang heart, kunya, posible nga, makakos na siya og congestive heart failure, no? So, akong balikon, kung ma-overwork ang heart, makakos ni siya og muscle weakness, no? Or overwork, mapatig, overwork god. So, masimba ko, mo resulta na hinuni sa congestive heart failure. So, mo na akong ikaistorya sa imong ikaduha nga pangutana. Pahit complicated, lawom gina imong pangutana, pero ni kamot ko po kong maka-explica sa akong ibalaan as a medical doctor. Ikatulong nga pangutana. Di kaayo ko makatulog, maayo lang og may tagtulog ka oras ko makatulog. Unsa may vitamins nga angay kong imnon aron nga manindot ang akong katulog ug makatulog ko og dugay. Wala kay vitamins nga makapatulog ta ato, no? Kay mingo kag naay mga vitamins, mingon sa din ng pagkahuman, no approved therapeutic claim. Paglaban sa tong ulo inon. So no vitamins gyud nga makapatulog, no? Ako i-suggest is you go and see a cardiologist. Cardiologist yun ang imong doktor nga duolon. To rule out o to do something about sa imong problema. Kaya kung unsa may finding sa cardiologist, basig na kay congestive heart failure, meaning compromise na ang imong heart tungod sa overwork, ang tambal nga ihatag sa cardiologist magdepende pod sa finding sa iyang pagsusi niya nimo, no? Diha sa New Corilla, Davao del Norte. Wa ko idea asa ni dapit na, wa pa ko kana ning dapita, pero Davao do ni sa Davao City siguro, no? Okay? So, ikaupat na pangutana. Payat kayo ko. 27 years old na ko apan 33 kilos lang 33 kilos lang ang akong timbang. Gusto unta kong manambok unsa man sang kaling vitamins imnon anang para mo tambok. Akong balikon walay vitamins nga makapatambok na kaon kay daghan, no? Daghan ba kayong nindot nga pangada sa inyo, no? Kaon yun, ganahan ka mo tambok, pero sila kay ginong vitamins wa kay kaon-kaon, di ka mo tambok, no? Kung balikon, mao nang daot ka because all your energy, ang tanan nimong mga enerhiya na use up man good sa imong heart ug lungs. Tungod compromise man siya, dili siya within 100% functional capacity. Naay problema. So si cardiologist para mahatagan og saktong tambal ang imong heart problem, nanglan bugin ko operahan, and I believe kinahanglan kong operahan. And they have to do something about your pulmonary hypertension. So, before siguro ka maoperahan, no? Para nga, manaay clearance ba, no? Okay, kalima nga pangutana. Kung operahan yun ko, unsa man sa nga klase sa proseso, nga dili kayo ko dako og gasto. Kaya wala sa baya ko daghang kwarta. Of course, kwarta yung problema na to, no? O kung maoperahan ko, sigurado ba yun nga maluwas ko sa akong kahimba kung maayo ko. Di masag ko magkaingon nga guaranteed yun na nen nga 100%, no? Di ko maka-assure ni mo guaranteed siya 100%. Pero ako lang kasugyot na i-control sa nato ang congestive heart failure, kita pulmonary hypertension before sa operation. Kay magdepend maguna sa specific congenital heart problem. So go and see a cardiologist as soon as possible. Naman ka sa Davao area, ako i-suggest go to the Southern Philippines Medical Center diya sa Davao City. Tagang kayong espesyalista diha. Ug ang ilang mga equipments, ngilngig pa kay sa equipments na mo sa Cebu o sa Manila. Taga diha ko Duterte god, no? So, daghan kay mo diha nga kahimanan sa Southern Philippines Medical Center diha sa Davao City. Daghan ko kay maayo mga surgeon magpa-opera, no? Magpa-opera jud ka. Kung maingon ang doktor magpa-opera ka, dili kay maghadlok-hadlok, So, hinaot nga nakasabot ka sa akong tambag nimo nen o ayaw ka hadlok magpa-opera ka kung balikon ang mga kahimanan diya sa Southern Philippines Medical Center nga naa diya sa Davao City
They are fully equipped pa. Yung mga equipments, high-tech. Mas high-tech pa kaysa amo sa Cebu or sa diha sa Manila, no? Kaya improve din sa atong Pangulo, nga taga diha, agad si President Duterte sa inyo, no? So, well, hinaot nga masulbad din imong problema. So, thank you very much sa inyong makanunay ng pagbiminaw sa among programa sa RMN. Nagpabilin kaming numero 1 nga stasyon din sa Sugbo, sa Kabisayan ug Mindanao. So, hinaot nga aduna na sa kamoy nagkutlo nga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Eileen Bathan. Maningkamot ug mi makahatabig kulor og kinabuhi, solusyon, opinyon ug pagkaklaro sa inyong mga sulat-suliran nga ipadangat diri kanamo. Dili mangluod, maulaw ug maikog, no? Padal sa inyong mga sulat-suliran. So once again, gikan sa Radyo Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.